1, 2, 3, starts! Ano ra? Respects the MC. It shows, Rudik, and welcome back to Mindanao Rhyme Wars. We're down with our third battle for the night. Make some noise, man! Karon, makakita mo kaaway nga unay. On my left corner, Revin Sandaino, PNP, Triskelion Hip Hop. We got Mystery. Yes! On the right corner, Kulang pagsuga. Revin PNP. We got Boss Marco. Make some noise, Boss Marco. Oh, naalang, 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 unya. Gusto mo na ba yung light? Coin toss. Ay, tanga akong mata. Are. Wala yung effect. Boss Marco goes first. One Ayagi, minute. ayagi ba? Ayagi dira oh. Start na. Oh, ana ana ana, ana ra. Boss Marco, 1 minute, go. Sige, wala na pero kay dugay. Di ba ganina, baby, imo kong gagit og sumbagay. Sige, unsa man? Nya, usa ta magsumbagay, panipin usa kini si Will imong lagay. Babe, haliw ko picture ko kay akong photograph. Hey, ganahan po ka wala kay angay magrap. Paminawa, paminawa imong tingog, mura kag si Robocop. Grabe, mo magsugod, nahotdan ako. Kung kontra, grabe ka gwapo. Pero itong panahon nga dili pa uso ang tao. Yo! Bebe, makasubo ka dito. Kung ikaw kung magpaupaw ka, debot nga di ka kantipara, musinggit din ko. Mi amigo, mi amiga, please welcome Boy Abunda. 10 seconds. 10 seconds. Sige, tagaan lang ka og chance. Sige, ikaw. Sige, one lang na. 10 seconds time na. Dulita, dulita ba, dulita. Round 1, 1 minute, Mystery. Let's go. Paita ning kinabuhi ah. Nganong sa kuha man nimo giatbang. Nga kabalo man mo ang akong litra dili mabangbang. Yes! Kabalo man kang ako dili maamang. Hinahinayan ninyo ni basig ninikulian ni magkamang. Yes! Nakalimot naman siguro ka kaganiya may hangyo ka sa kuha. Luya ni bata. Bi, padaga ko bi. Una-una og ayo. Kana kadaka sa imong ulok, mao kagamya sa imong utok. Di ba imong ngalan Bus Marco? Eskwela kag sisimaite. Nganong wala pa man kani sakay og barko, nganong sa kuha pa man kaming tagbo. Wala na ko'y mga istorya sa imuha kay kabalo kong amigo ta. Pero kaning panahon na kontra sa ta. Ayaw pag-ingana kay kabalo kong ikaw nahadlok sa kuha. Wow! 10 seconds. Jis, oh, ingon siya. Ang nabili sa kong oras, 10 segundos. May pagmingon lang kadaan, may ultimo, adios. Go! Time. Morales ang dating. Go, round 2. 1 minute. Go. Kung sa imong istorya, imong mga litra dili mabangbang. Sus, buot nga kag sungo, mura na kag ulang. Shut up. Dili ko mahadlok sa imuha mo tira. Si pag nga na imo itsura, mura kag monster sa tantra. Kaning liriko nga akong ipangbuyan, dili kini mapugngan. Ako imong hinambugan, kani imong garbo ako nang tamak-tamakan. Kung kanay imong likod, himuon ko nang tataran. Paligi pa tika padulong sa pantalan. Sige, pildi na ko ikaw na ang daog. Proposta sa kalibos kani imong itlog akurog. Malupit eh, malupit. Tangina. 10 seconds. Putang ina. 10 segundos. Jesus, Sus, Mario, si mga ani pa man yung kontra mo ay panghilamos. Kapay lagos, pati ito ma'am, murang nagsudan og nukos. Round 2, Mystery. Go. Kung saan migingon ako, nagsudan og nukos. Uy, tanaw gayo. Uy, basig ikaw, imong litra galugos. Kining ako ah, hinimo ra ni nako karong adlaw. Ay, gabii na di ay. Di man gud ka maklaro sa kuha. Wow! Ayo sig binutan dia, kabalo ko kauban ta. Pero karong gabion na kontrata di, di ka bangbangon buanga ka. Wala na ko'y may istorya. Gatan ako si Mundagway. Uy, gwapo man di kay ka. Sa dili pa ta kaila, kami pang iprol akong tanaw si Mura kag Timus. Pisti karon nga gaatbang ta mura man di kag Homo erectus. Oh! ang mga huna-huna karon mo gawas, dili gyud ka at undangan kay kabalo ko sa ako mo panig ang kalibutan. 10 seconds. 10 seconds. Dili na gyud ko mo istorya sa imo kay kabalo ko amigo ta, pero karon kung gabion na kontra man gyud ta. Ayo sig dungo-dungo diha, tanawa kung dagway mas gwapo pag gyud kumpara sa imuha. Yo! Time. Yawa gulaw, flashlight dick. 1 minute. Round 3, 1 minute. Boss. O lagi akong istorya galugos. Pero gabi di ba ning hayo ka, Boss Marco, kay ko si Mutulos. Diba? Kasi katawa-katawa. Awan, nahutdan na lang ko og mga liriko. Unsa man imong ulog, dako man kaayo. Bukbukon ko na, antos ka na magdugo. Nga murag bilat si mong mama nga pertig ka dugo-dugo. No rules. Ikaw gwapo. So Mr. Ray, mo ito makagamay, musingit na ko. Please welcome Picto. Kanya kontra gwapo kaayo panahon pa sa hapon. Smile daw, mura makag-insik kay mutikon. Ay! Oh, looney, looney boy. Dili ko gusto sa Ginoo makasala. Sus Mario si Puriagaba niya sura sa akong kontra mura maghalimo sa banga. 10 seconds, 10 seconds. Yoko! Seconds, dili ko natagaan og chance. Wala na dito. Nakaw na. Sugba na sa inyo ma. Kaya gutom na imong mama. Time. Wala pa sug. O man lang rhyme. Dick, dick, dick. Last rhyme ba? 18 seconds, last rhyme. Hindi ni mapalaw. Round 3. Go. Ako na ko istorya sa imuha. Ayong tanaw sa ilaha. Unsa man ka naulaw ka sa kuha? Oh! Kabalo ko kita friends. Pero karon panahon na I don't want you to be my friend because I don't want you to be the second Kurt Cobain. Yeah, feel the pain, you baby. What's your name? Yo, English. Boss Marco? Oh yeah, fuck, that's the same. This is my gangster, so don't test me, man. What I'm asking you now is, yo, who's the man? Huh? Sa'yo. Oh, wala Respect sila the MCs. ka-relate. Kakabalo ko. Bisag ikaw ganin, yung nosebleed. Panalagsa ra kay kumubuhi og English. Kay kabalo ka, wala man ko kay eskwela anang pareha sa imo ang kuan si Maite, pareha gaba, may bag mulargan lang ng barkuha. Kabalo ko, pilihonon ko sa imuha. 10 seconds. Sa 10 segundos nga nabilin. Oy, pareha gaba nang naunga. Ngano ni apil man ni sa tuwa? Mindanao War Rhymes? Rhyme Wars? Na magay sakit, di ba? Unsa to? SARS? Judge. Make some noise, man! Yeah! Totski, Totski. Make, make a video sa nag-make. Anyara, anyara. Lagi. Kani ako ah, walay pibor-pibor, ay lang po kalain ba ya. Para sa ako ah, siya dumudaog. Kaya haman tanang pabor. Next, next. Gunite, gunite, gunite. Yo, nindot ya, nindot ang ilahang rap. Grabe ang laglom kay mga Bisaya oy. Tapos first round, third round, ug second round pod. Grabe wala ko mapili, gusto ko mag-OT. Ah, okay. Ako sunod. Yo, Kirk from Bagayan Sprite, lupit kay lupit bro. Bagtik ni Ray, bagtik sa dire lupit rhyme. Yes, Unsa, unsa? Marco. Boss Marco. Go, go, go. Yo, best mic ang pagadayan ng Sprite. Walagi pabor-pabor. Makita nyo ninyo, masabtan nyo yung istorya. Para sa kuha, si Boss Marco Mindaog. Make some noise! Biladin. Bin Laden ang PNP, Boss Marco. Go back, go back, go back, go back. Tro, tro, tro. Bin Laden ang PNP, Boss Marco ako. Pila ka, Boss Marco? Tulo, no? Okay na. Majority of the votes goes to Boss Marco. So winner of this fight, Boss Marco, make some noise. Yeah! Ay, sa takajot. Ay, sa takajot.